mayong buntag, ako karong himala ng atong mga kasabat sa mga Katoliko. Thanksgiving Mass from Oriel Family. Misa pasalamat ni Mama Mary, inahan sa kanyang panabang sa mayong panglawas. Ang nagpamisa, Dita, and family. Thanksgiving Mass for all blessings that we receive, offered by Ramon Setsa Magnapi. Thanksgiving for the 9th anniversary of Gini Kabataan Choir. Thanksgiving for all blessing and good health, and for the souls of Lucia, Eusebio, Dino, Lourdes, Alberto, Rosarini, Feli, and Elvera, and all souls in purgatory, offered by Pacatus family. Pamisa sa 10th anniversary ni Consolacion Rodado, ug sa makalagita ni Obresteria Johnson, Francisco Johnson, Teresa Lareva, Catalina Rupen, Gloria Rupen, Mamerta Johnson, Elias Durado, ang nagpamisa Panguran family. Pamisa sa kalak ni Lani Dolores Anyabisa, Latiba Fernandez, Julia Villamonti, Juanzo Anyabisa, Pancho Caparas, Romito Ovilla, Jerry Ann Caparas, Benyalu Pastadas, Bebenya Anyabisa, Benito Anyabisa, usa tanang mga kalak. Pamisa alang sa kalakwila ni Lucia Marutin, Valentin, Simon, Yulidia Bolasito, Benedicta, Pablita, Indelicio, Dulcimo Magnati, nagpamisa Ramon Setsa Magnati. For the eternal repose of the soul of Leticia Lim, and good health of Dionisio Lim and family. Pamisa sa makalagmila ni Teodoro Villasencio Sr., Felisa Villasencio, or Tito Villasencio, Celso Villasencio, Iolita Villasencio, Maria Aligo, Felipe Celio Masabi, ug sa tanang mga kalag ang nagpamisa ay Dino Villasencio. Pamisa alang sa kalagmila ni Beatriz, Veneno, Elisa, Edgar, Felipa, Amparo, Felix, Alfreda, Gregorio, Roncio, Bertoldo Sr., Cristita, Maximo, Caridad, Pasita. O sa tanang mga kalag sa purgatorio na walang may naghandong kanila, ang nagpamisa, Bohol, and family. Pamisa pasalamat sa mayong panglawas ni Anamisa Caballero o sa tibuok pamilya. Pasalamat sa grasya sa mga adlaw ihatag sa Ginoo o pamisa sa tanang kalag sa kalagmila ni Novelito Anyabisa, Dolores Anyabisa, Rebella Anyabisa, Jose Anyabisa, Daviva Anyabisa, Erlinda Cabiso, Ena Cabiso, Rosmero Anyabisa, Jose Anyabisa Jr., Perla Jimenez, Berlia Caballero, Teodoro Caballero, Melita Caballero, Maria Caballero, Marco Regulacion, Angel in Heaven, Vero Rosales, Karen Caballero, Oliver Paz.
sa Espiritu Santo. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, kang bugmas sa Diyos, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Nagkutan ang kandila para sa tatlong semana sa Adviento, ang kandila sa kalipay. Candle of Joy. O galing ang kita mo na iping, ang iping sa liyo kay Gaudete Sunday. Nagkatuol na ang Ginoo kung ato siyang subaton diya sa kasing abon sa kanila. Kung mga igsoon, aron kita mahimong andam sa pagsaulog na yung Santos na Misa, mga itagkasayo sa atong pinagkaramdaman, atong pagayuon ang iyong kasayo, iyong gugma, iyong tangtang sa atong mga kasayo. Kaluyan ang katitas sa Diyos na makagagamon sa tanan, pagpasayon sa mga sala o talong kita niyang akto sa kinabuhing tayo. Magang po kita. O Diyos na nagatanaw ikaw sa iyong trabahuhan, na nagapaabot sa mga lunayan mapagtuo, sa pangiling sa pagkatao sa Ginoo, itugod ng mga dangat kami sa mga kalipay sa kaluwasan, ug sa kanunay mga saulog kami nini, uwan sa dakong kasdasig ug kalipay. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Pagbasa ikan sa pasawang propeta Isaias. Aniya nato ang Espiritu sa Ginoong Diyos, kay gipili o ipanalaman ako niya, karon pagsangyaw o mangayong balita ngadto sa mga kabus. Ipadala niya ako aron paglipay sa mga masubukon o pagpagawas sa mga binilanggo o mga biniha. Ipadala niya ako aron pagmantala nga iabot na ang panahon na luwason sa Ginoo ang iyang katawhan o kalimasdan ang ilang kaaway. Ipadala niya ako aron paghupay nga itong nagsubok
Magmalipayon ako pag-ayo tungod sa nahimo sa Ginoo. Ang galak ko magmaya tungod sa akong Diyos, kay gibistihan niya ako sa bisti sa kaluwasan. Ikupuan niya ako sa kupo sa pagkamatarong, ingon sa pamanhulon, nagpintas o bulak, o sama sa pangasawunon, na nagdayan-dayan sa iyang kaugalingon o mga alahas. Kay ingon nga ang yuta mo paturok, o ingon nga ang tanaman mo paturok, sa gibugas diha niini. Paturokon usab sa Ginoong Dios ang katarong o pagkay sa tubangan sa kanasuran. Ang pulong sa Ginoo. Pagbasa. Gikan sa unang sulat, isang Pablo, ngadto sa taga-Tesalónica. Pagmalipayon kamo kanunan, pag-ampo sa tanang panahon, ug pagpasalamat kamo, bisan unsay mudana sa kaninyo.
Kini, mao ang kabubuton sa Diyos, nga buhaton ninyo sa ngalan ni Kristo Jesus. Ayaw ninyo santa ang Espiritu Santo, o ayaw tamayan ang mga mensahe ikan sa Diyos. Sutaan ninyo ang tanan, ang pingi ang maayo, o kisalikway ang dautan. Hilaw unta na ang Diyos, nga naghatag kanato kalinaw, magbalaan kaninyo sa hingpit, o manalipod kaninyo sa inyong espiritu, kalab-lawas, o magputi gayon kaninyo, hangtod sa pagkabot sa atong Ginoong Hesus Kristo. Sanglit, matinadanon man ang nagtawag kaninyo, buhaton gayon niya inyo. Ang pulong sa Ginoo. Pinudlugikan sa Ebanghelyo, sumalangit sa Juan. May tao nga ginanlag Juan nga gipadala sa Dios aron pagsaksi ngadto sa mga tao mahitungod sa kahayag, aron ang tanan makadumog sa mensahe o mutuo. Si Juan dili mao ang kahayag, apan nianhi siya aron pagsaksi mahitungod sa kahayag. Kini ang gisulti ni Juan sa diha nga ang mga kadagkuhan sa mga Hudyo sa Jerusalem nagpadala mga pari ug mga Levita aron pagpangutana kung kinsa siya. Wala pang dumiling si Juan pagtubag kanila. Itugan siya sa walay lipod-lipod nga dili siya mao ang Mesiyas. Kinsa kaman bigay nangutana sila, si Elias ka ba? Dili mitubag siya. Ikaw ba ang propeta nga among gibaabot? Nangutana sila, dili mitubag siya. Ug sila miingon, nan sultihi kami kung kinsa ka aron kay may katubag kami sa mga nagsugo kanamo. Unsa man imong ikasulti mahitungod sa imong kaugalingon. Si Juan mitubag, ako mao ang tingog na nagasinggit sa kaminawan. Hawani ang dalan nga agian sa Ginoo. Ang mga gisugo pinadala sa mga Pariseo. Gipangutanan na usab nila si Juan kung ikaw dili ba ang Mesiyas, si Elias ni ang propeta, nganong namunyag ka man. Si Juan mitubag, ako nagbunyag pinagi sa tubig, apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo iili. Nuabot siya sunod kanako, apan ako dili tapos bisan gani pagkubat sa higot sa iyang sandalyas. Tinitanan nahitabo dito sa Betania, sa tabok sa subak sa Jordan. Diin namunyag si Juan. Ang
Ebanghelyo sa Ginoo. May buntag na tugtanan. Namoy nga namatikdan, namoy nga nakitaan nga murag may nabago diri. Ang saman. Oh, nakitaan na magmanan din ninyo, no? Ayo kayo ang Ginoo, no? Hinay iyang realize ang akong gitawag bumunting pangarap. No? Nadima. Simple, no? Native tayo, pero masabot man yan ni kanindot kay butagan man nato igsuga. Hindi magmisa tayo kakadlaon, mas nindot, no? Ang almar nato. So karong si Manaha, iwason din ni ang amakan sa tikas para gamay-gamay kini man pinakaputi. Okay, ganahan mo? Okay, di mo ganahan, kasama na ako. Ang komentaryo, no? Okay, padayon na sa atong lakaw din panahon sa Advento. Yan Domingo, unsa man ganito ang atong ipamalandungan, na atay tibutan nga meaning sa ngalan sa Ginoong ipadala, acronym na to ang iyang ngalan. Sa to? John? Diba? Yan mo? Unsa na dito yung letter J? Kung nakalimot mo, di na ako ipadayon. Ako humiliron. Hello. John was a just man, obedient, and then humble, and then a person of newness, no? Dadala siya pagbato. Hinod kayo siya gihapon karon ang Ebanghelyo. Si San Juan ihimo nga tingog. Pangutana siya no kay mga gisugo ang mga pare dito panahona, ang mga Pariseo, di pangutana kinsa man gyud ikaw na ba ang gihuwat nga Mesiyas? Unsa iyang tuwag? Dili ako. Kay ako unsa ako? Usa ka tingog na nagsinggit sa kamingawan. Tingog na nagsinggit. Okay? Pero nindot ang awon, no? Katong pamalandungan, nandito isang binsahe. Kung sa binsahe sa tingog, nagkasinggit sa kamingawan, ha? Katong lalungan sa Ebanghelyo, hawani ang dalan na agian sa Ginoo. Kaya mo kahapon, at tuburan kami. Kami kapupdari sila at Erling, at sayo, paskang pinabiha sa dalan. Kung nakita mo, motor na gamot ang cross, kita naman ang amonin ko sakyan kahapon. Nakaingon rin ko, kung makabot ka rin, masabot bukit pa dyan. Usa kasi yan, pero hindi grabe ang inuran. Nakaingon ko, grabe ang kinabuhi ni Padre na dito. No? Ito grabe. Ito grabe, sa kaurasan, kasaka sa bungkod. Luwi kayo ang ganan kaya. Di na naman, ang lapok, dapay sila sila luwi kayo. Kaya di kayang inuan. No? Luwi kayo pa tayo. Ay parte dito, hinihinay ng semento. Pagkanindot ko mahuman. Usap, lagi ba yung sapa, labang sapa, Hindi ka din alas 4, nakapot, may kabili ka din, no? Alas 7 na, alas science media. Okay? Kaya ang consecration dito, katanya, 24 kabok na na-consecration. Pero ang striking, ang ganan na ang giagian. Makaingon kung di na ko may kalimot ba ito ako kasi natian kahapon. Sa akong pinabuhay ko, pag-misyonero buti kay Dali Sorab. Nga akong isa, oo, tinubuti. Ngayon gani ang uban, Padre, maglakaw na lang ba? May ulakaw ko, may oras man. Dalan, kinalang hinduan mo minsan. Pero ang dalan, ng asang agi ang Ginoo, di inani na dalan. Di dalan diha. Kung di dalan pa doon sa aton, kasing-kasing mo ni hinduan o ni giwali ni San Juan Bautista. Anda niya, hinduin ang dalan agian sa Ginoo. Ang padulong sa kasing-kasing asaman. Asaman ang dalan, para padulong sa kasing-kasing, ang mata, baka, ang
mao din ang atong bantayan. O galit sa atong mamili karon at bidugan, no? Ang acronym na sa to, watch. Unsay mga letters? W, A, E, C, H. Kung sa may atong hinluan, kung sa may atong hawanan, sa pulong ni San Juan, ang atong W, ang atong words. Ang mga pulong na mugawas sa atong bakbak. Kay usahay sakit kayo namo, sakit kayo, I'm sure para ninyong mga ginikanan na makadungog ko ang mga bata, mamalikas na. Yung muna rin kong pinaandang ko, sa kasa kadapilan dito sa Pilipinas, ato ng Luzon, oo niya ko reklamo. Pero baya, pag-amping kita, mga ginikanan. Kaya yung usa ka istorya, nakadungog ang nanay, na namalikas ang bata, gibunalan ang baba, ang nagkadugo. Suko kay ang nanay. Kinsay katulong yung nga, wala nga sige kang sulti mga bati. So, nagkadugo na rin. Pero kung ikutin ko ang bata, nagkadugo kay liting ang bata, ngayon siya, kamutin ka katulong ako. Pagkasakit ko, minana mo na ikaw. Nindot na kita mga ginikanan, maghatag kung ayaw ihemplo. Sa eskwelahan, ordinaryo na kayo sa mga bata ang estudyante at ng sa Tagalog mo na. Pait kayo kung kanak mo yung mga pulong at umalunggan ng gawas sa bata. Pag ganilot ang tako, hindi mo sa kalahuan, sa lower kalahuan, ang mga pamilya, instead ng utawag o mga dautan na pulong, ang mga pumilong na pulong, Ginoo, panalangin ko na Ginoo pasayo ako. Kung ipagpagbintyo sa atong W, words. Sunod na letter, ha? Ano ito? Letter A. We have to atong hawanan ang atong mga actions. Kung sa man yung mga actions, atong mga buhat. Kaya ba nung nagalit ang action yung atong buhat? Yung piwi, hawanin. Kung ang mga bata, usahay manguha o mga sinsiyo, ayaw na nagbuhata kay hindi na mayo. Di ba usahay? Ay mo kagul kay sa una po, sakpan sa buhanan, kay kuha ko sinsiyo sa pipata. Okay? Bata pa kwarto. No? Dili na mayo. Paray kina si papa, si mama, ay mga buhat na kinahanglang kawanan sa atong pinaguli. Kamunay na sa ayutan. Okay? Actions. Then letter D, atong bantayan, atong hawanan ang atong tanang mga saman. Thoughts. Ang atong mga una-una. Ang ba ang laksot na una-una, kalakanan, musod na sa atong utok, kung tanaw kag laksot, or kung mubasa kag laksot. Kamu mga bata, kung sa may inyong kanunay di basa, kung sa may inyong kanunay di tanaw. Kaya ang tanaw, kaya ang mga laway, mga laksot, ay masulod na sa una-una o mahugaw ang atong una-una sa unang pagsulod ng Jesus. Kung sa lagi W, we have to watch, be watchful with our words, our actions, our thoughts, and then see, we have to be watchful at tumipiwan ang atong comments. Gusto ba ng mga komento? Nabiyasahin sa atong pamilya, ang atong komento sa atong mga anak, Mayo. Yan, masakitan ko lang anak, Ginoo, dili. Yan, ikaya na ito. Sakitan ba yan ko lang mga anak, Ginoo ni mo, sus, ikaw, kapulan, gusto ikaw, kung saan mga dili maayo. Mas maayo pag Ginoo ni mo, kay Bobo ko ba, gumihan ka, mangugi ng anak ni mo. Kaya sige ni mo, Ginoo, ikaw, kapulan ka, ikaw, sige nakaglaan ka. Hindi rin ni mo, Ginoo, mabalong ko ba, di na mo kapaglaan ba? O nga, di na kapaglaan. Ginoo, kamang sakrisan, ha? Okay. Limpyuhan nato ang atong mga komento na dili makatapang. Ang mga anak ko, appreciate. Komento na'y, sus kakubihanin mo na'y. Ikaw kay ng luto, ikaw kay ng hugas, tapang na mo na'y. Ako na'y waswas anak ko na'y, ako na niya. Dili kayo magsigir akong lingkod, yung sinanay yung tao o si tata yung may sige, pangubi. Hindi.
usab ang Ginoo matawag yun sa kasing-kasing. Letter C, comments, and also we have to be watchful of our character. Okay? In sa mga pagkakataon. And lastly, sa letter H, we have to clean our house. Okay? Our heart, ang atong kasing-kasing. Pero nito tayo kung malimpyo na ang musul sa imong akba, malimpyo na gani ang imong nauna, malimpyo na gani ang mga komento, kapasabot na ng imong kasing-kasing limpyo na. Kung andam na sa pagkatao sa tuloy. Yan limpyohan po dapat pinagi sa pagkakamisal ang atong kasing-kasing. Okay? So taas-taas mo din ang humili. Ako yung paminaw na. Pero mauni ang tingog ko sa San Juan Bautista, nagsinggit sa kamingawan. Anong kamingawan man? Kailangan mang di maminaw. Mas maminaw man tao, mga no? Maminaw ka sa mga pulong sa Ginoo, maminaw ka sa mga maayong pagtulunan na kanunay na gusto ang Ginoo na kita makakaton na kanunay ka atong buhian. Kung sa to watch, we have to be careful and clean our words, our actions, our thoughts, our comments, and our heart during this Advent season. And it will lead you to be a very joyful person, a joyful mother, a joyful father, and a joyful child, and a happy family for us. Amen. Kaligo. Nagatuwa ko sa Diyos na mahal, makagagamot sa tanan, magbubuhat sa langit at sa iyula. Kung ang Jesucristo ng anak magugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Kaya natin Maria Kaberhin, isa sa sugo ni Poncio Pilato, bilansan sa krus na matay ginubong, ikonsat sa mga minatay sa katulukaan ng labanhaw, sa kasalangit ikagalingkod sa tuo sa Diyos na mahal, makagagamong sa tanan. Kung ikan dito mabalik siya pagkukong sa mga buhig sa mga minatay. Nagkatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaabitan sa mga santo, sa kapasayuan sa mga sala, at sa pagkakas sa lawas at sa kinabuhi tayo. Amen. Si Juan na magbubunyag ang tingog dito sa kamingawan, nianhi aron pagsaksi sa kahayag. Sa atong pagpangandam alang sa pag-abot ni anang kahayag, atong pangayoon na dundon kita sa amahan ug ingon kita, amahan patalingkugi kami. Na ang magsakop sa simbahan, dinhi sa kalibutan, mahimong maginangtayon o kanunay andam sa pag-abot ni Kristo. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa talingkugi kami. Naamangan Pangulo sa kanasuran, magmangigihatag hatagong utanyag o kagawasan kanila na nabagong sa Krisuhan na dili makikangayon paagi, mag-ampo kita sa Ginoo. Nga mga masakiton na nataktan ni ining COVID-19, makabaton na o hintip na kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Sa talingkugi kami. Nga mga nakalagad sa mga masakiton, lobang butong sa katilingban, makabaton kanunay o grasya sa paglahutay o magpanaligdan sila. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa talingkugi kami. Na ang sulgoon sa Diyos, yung ilong kamumot, obispo, mabayaw na sa kalungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan sa talingkugi kami. Na sila nga mihalina, upahulay na malinawon,
pag-ampo kita sa Ginoo. Mahal sa kalibutan kami. Mapagagahong nga amahan ang imong kaluoy, kalungkalong ika kaliwatan, ngadto sa laing kaliwatan. Imong gibusog sa mga maayong utang ang mga gigutom. Busa dinasig ini kamatuoran, masaligon kami mupadangat sa among mga pag-ampo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ngayon so, nag-ampong kita ng ako galing sa sakripisyo, dawaton nito sa Diyos na mahal, makagagahong sa tanan. O Ginoo, ikahaladun na kanimo nga walat sa walay hunong, pininggasas sa among gugma, karong matuman ang mga patuyuan ng santos na misteryo, o madamat gayod na mo ang among kaluwasan, kini among ipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manat kaninyo. Ibaya mo inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga Mahan Diyos na dunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong kayo na magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanan dati. Pinagi ni Jesu-Kristo nga among Ginoo. Ang iyang nagsing-abot nga pag-anhi, gitat na sa tanang mga propeta, uban sa gugmang dili matuki, di matuto siya inghan nga ulay.
Isangyo siya ni Juan nga magbubunyag ug ipadala siya diha sa pag-abot nga niya. Siya nga napuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami sa pagsaulog sa iyang pagkatao. Aron inabot niya, iya kami hikaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo, tubog, ang among mga kasing-kasing sa kalinamong ug pagday. Ug busa uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay puno nga pag-amo. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala nimong Espiritu ang pagsantos sa mga gasa aron nahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa upan, mipasalamat kanimo, mitikas ug ihatag nini nato sa iyong mga tinun-an ug niingon. Dawat at kini miingatanan ug kanna. Kay kini mao nga akong lawas na itugyang alang kaninyo. Sa samang pagkitapos ng panihapon mikuha sa sakalis, mipasalamat kanimo pag-usap, ihatag nini nato sa iyong mga tinunan o miingon. Dawat at kini, o Panginoon kamunatanan, ikanilini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo, sa pagtutunhay nga kasabutan. Ang dugo ay ula alang kaninyo alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mo pasaylo. Buhat at kini, aron paghandog kanako. Ini ang misteryo sa pagkakas. Handog sa kamatayang pagkabanhaw na Jesucristo, naghahanap kami kanimo amahan nilipan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug malagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawat sa lawas sa tugon ni Kristo, magkahiusa niya sa Espiritu Santo. Tinugdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahigpit kami sa bugma uban ni Francisco nga ang Santo Papa, ni Jose nga ang Obispo, ug sa tanan mga pari. Dibdumi ko sa mga igsoon na nangamatay, malaumon mababanhaw sila ug ang tanan nangamatay diha sa imong kaluoy. Labi na sila tanan nga magpahinungdan ng Santos Misa.
Dada silang tanan sa pagsugong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himuha kaming angyan na makaambit sa kinabuhing bunay. Uban ni Maria, inahan nga ulay sa Diyos, uban sa mga apostoles, kay San Jose, kay San Luis Maria sa Mangkor, kay Blessed Mary Louise of Jesus, kung sa tanang mga santos na nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, ikaw nga dayon, ug kami ikaw nga himayaon, pinagi na Yesu Kristo, imong anak. Pinagi kaniya, uban kaniya, iha kaniya, ihatag na kanimo makagagahon nga mahal, iasa kayo sa Espiritu Santo, ang tanan dumugog himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magkampong likas, mga pinakaon na mahal, gamiton ng mga pulong itulo ka nato sa atong mga Mangayo kami kanimo Ginoo, ngayon kami luwason sa tanang kautan. Katagi kami sa kalinaw nining panahona. Karon tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kadunay sa sala, ug kahilayo sa tanang kasama. Samtang nagapaabot kami mamalaumot sa pagbalik na Yesu Kristo ang manunod. Ginoong Jesucristo, naging ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibilin po kaninyo, nga kung kalinaw ihatag po kaninyo. Ayaw tanawang ang mga salak Ginoo, kung dili pagsalit sa imong simbahan, kung sibo sa imong kububuton, hatagi kami sa imong kalinaw kaliusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Karon ipakita ka na doon parang sa sunay, para tayo na
Siyang kordero sa Diyos na nagawakan sa mga sala sa kalibutan, unahan kitang tawagan makaabot sa iya ng banggit. Ang labas ni Kristo.
kita. Kaluy kami Ginoo, aron kami nga malinduan sa mga sala, maanda malang sa umaabot na Panginoon, sa pagkatao sa manunubos, o pinagi sa imong Diyos ng panabang. Piningtanan ang mong ipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Tayo malingkod ba na dyan lang? So, kahapon, nakadawag ako sa desisyon, no? Sa lungsod o sa parokya. So, gusto ninyo. Good news, bad news. Yan ang may duha. Ay good news, ay bad news. Okay? Ang good news, pwede ka mag-isa, bigalyo dire, no? Masalamat na sa Ginoo, masalamat na sa atong kurang ko, sa Father Danaw, o tayong mga kauban, o kang atong mayor, no? Sugod. Unya, kung kayo kung sa kadaghanan ang mga ni, kay ingon sila kinahanglan mag-observe ka o social distancing, no? You know, okay po, kunyari ka kadaghanan, way problema, no? Hindi na ganyan na kayo mga spaces. Okay. Kanya alam mo lang na mo, kunang ilang pusil-pusil, no? Sa thermal gun, kanang ko ng musod, kunya, magbutang ka diha o kanang mat, tumban, no? Ayan. Okay? Kunya, alcohol. Okay. Ang usa, i-discourage, galing ka, no? 15 years old, ubos, hindi pwede mo simba. Okay? Only bad news. 65 years old, pataas, hindi makasimba. Pero, no? So, katong gusto nyo mo simba, pero mag-camping lang dito, no? Okay? Mag-camping. Kung yung kita sa 65 o sa adlaw, pwede pa na. Okay? Joke lang. Okay? So, pero tingali ang mga bata sa tayo, panahon pa man mga ito, inalandan ko. Kanya karoon kung tanan ako yung konsay, oras sa yung gusto, alas 4, alas 4:30. Kaya ang ingan ko nga naman like curfew ko noon, okay, okay, alas 8 ko lang, nag-off naman ko. Mata alas 5. Ay curfew, ika alas 10, hangtod alas 4. So, mas mayong tingali alas 4:30. No? Ano makalakaw pa mo, kaya kung ika ko alas 3:30, kasi tapon mo. Okay? Ato niya mo musimba sa prisuhan. Gusto na. Okay. Sige. So, alas 4:30, okay lang? O, kung sa option pag ilutan na mo, in case kung daghan yun ang malimpa, mag-isa pa the night before. Alas 6. Pero kung inanay na pagkagaghan na, kaya naman. No? Napamay mong space, ganyan na kinanglan mo. Okay, so, ato dahil ito ka, alas 4:30, so magsugod ka, karong Miyerkules, December 16. Okay? Ay kaduhan ang, no, pasalamat ko daan, no? Salamat ko sa mga generous tayo na itabang para mahinay na tuloy kahuman atong plano, no? Daghan kayo ang mahuman, ang kilidiri, kasi amakan, hindi ko din atong paniluto ang sawag dire. Yan namin yung mga suka, so man yung mga tuwang. Okay? Yan na ganyan yung ganahan, bakit isang piso, bakit yung bawo, at kay gusto ko nakitang tanan. Father, project na natin tanan, no? Dili lang kayo sa mga dato, no? Kaya kung pobre mo sa ko, hindi niya ko ka-apil. Okay? So, tanan ato yung proyekto, ato yung dato nga, hindi mo katumahan, karong Pasko. Tindot siya nagsimbolo sa atong pagpanganda para sa Pasko. Okay, dagang salamat. Kung makita-kita ta, atong mamaling ka karong Miyerkules. Balik. Ang ginawa na kaninyo, huwag manalangin kayo mga gagamong na Diyos, ang namahan na o Espiritu Santo.
nga misa, lalo na to ang